Madalas sa mga tungtong ang Spiritual Master po YouTube Gabo sa mga kaubanan ng mga cardinals, mga bishop, mga kaubanan sa Kingdom of Priest. May hapon katong tanan. Kaniya mong gihimo karon nga tawag na to nga sa ka paghatag og argumento. Kini usa ka tubag sa usa ka itawag nila og safety. Hinganlan og si Eugene Pellegrino Gapo, no, may duna sa argumento sa iyang account, Facebook account, nga iyang gisulti dito nga iyang gitubag ang argumento sa mong pangulo nga aduna ba'y kasulatan nga si Kristo Jesus, aduna ba'y kasulatan nga pagtuod nga si Pedro gihimo ni Kristo Jesus nga Santo Papa. So daghan man gyud ang nakasubaybayan nga video sa Facebook o naka-share naman na. Himo naman na karon nga viral. So among tubagon ang iyahang pamatuod. Kaya doon naman siya pagmatuod pod nga iyahang upload nga video. Iyahang mangitubag ang mao nga argumento. Nga matod pa niya ang unang Santo Papa sa ilang grupo ng Katoliko mao si San Pedro. Nagbasa po siya sa ikaduhang sulat ni Pedro kapitulo 2:1 nga dunay mini nga propeta nga tudlo bakak ug magasadikuay sa Ginoo. Mga matod pa niya naa daw kapaila nga divine master po. Matod na po niya Katolik ang naggama og Santo Papa ni Pedro nga mao ang argumento sa umalang magtudlo nga kaniyang gitubag. No, gitubag niya ang pangutana nga naa pay kasulatan si Jesus nga Santo Papa si Pedro. Mao na iyang istorya siya i-upload nga video. Ug ang iyang gisulti kanato nga igsoona kanang siya kamatuod nga aduna siya babasa pod nga nagpamatuod nga si Pedro gihimo ni Kristo nga Santo Papa. Ang ibasa ang sulat ni San Mateo sa 16 bersikulo 18 ngadto sa 19. Ang isgutan dito nga giingnan si Pedro ni Kristo nga sa babaw ni batot katukon ng mga iglesia ug gatagan ka sa Yahweh sa gingharian sa langit. Yahweh sa gingharian sa langit. Kaduhang gibasa niya ang Juan kapitulo 21 bersikulo 15 ngadto sa 19. Nga si Simon o si Pedro giingnan sa Ginoo ni Jesus nga pakan na nga akong karnero. Kung sa dikotlo po siya sa basahon sa Hebrehanon 13:17. Nagiingon dito tahura ang inyong mga pangulo. Lain na po nga sitas ang dikotlo niya sa sulat ni Pedro kapitulo 5:1. Nagaingon dito nga dunay paghangyo si Pedro. Ingon nga ako pangulo sa uban kang Kristo. Ihangyo niya ang iyang mga sumusunod pakanon po ng mga karnero. Tutlo po siya sa buhat 1:20. Nga, mo din ang verse na gamit nga umawaaw na ang panimalay, aduna daw mupuli. Ngayon, isulti po siya nga gikan kay Pedro, ang misundod nga Santo Papa nila, si Pope Linus, o nagbanos-banos niini ang daghang mga Santo Papa nila hangtod kay Pope Francis. Mao na ang ihang tubag sa argumento nga gihatag sa mga magtudlo nga iya gidaw nabasa nga aduna gid kasulatan gikan ni Hesus Kristo nga Santo Papa si Pedro. Mao nga ang atong tagaan ubusan igsoon ang word nga Papa o Pope. No, ang Papa is a Latin word. Ang Greek ana is papas, ang Greek word. Ang English ana mao ang word nga Father o amahan sa Bisaya. Okay, so matod na Eugene, ang una Santo Papa sa Katoliko si San Pedro. So katuyang mga tubag so nato na lang kinayo nga asoy kung atong balikon ug basa mga bersikulo nga gamit ug tagana to sa tukmang usay. Tinuod ba gyud ang iyang istorya. No? Ang kahulugan sa Santo Papa is Holy Father. Ay kanang Santo means divine or holy. Balaan, sacred. So, Santo means holy. O kanang Papa, Father. So, kanang word nga Santo Papa
Ang meaning ana is Holy Father. Ngayon karon na to magsuon. Matod niya nga si San Pedro mao ang unang Santo Papa sa Katoliko. Karon si Jesus nagsulti pinagi sa kaugalingon. Sa kaugalingon mismo nga mabasa sa Juan 14:10. Nga matod pa ni Jesus ang Amahan nagapuyo kanako. Kay balon man kita nga ang Dios Espiritu mo atong nasabtan nagsuon nga naa didto sa lawas ni Jesus Kristo. Nagapuyo sa sulod sa lawas ni Jesus Kristo. Kung si San Pedro mao ang inyong unang Santo Papa, kamong mga Katoliko, ang pangutana kay si Jesus nagpamatuod man sa kaugalingon nga Amahan siya. Holy Father tungod kay ang Amahan gapuyo sa sulod kaniya. Ang pangutana igsoon, ikapila man po si Jesus sa inyong listahan sa pagkasanto Papa sa inyong grupong Katoliko. Kay matod nimo Eugene nga si Pedro ang una Santo Papa, hangtod misunod si Pope Linos, hangtod karon kay Francis. Ang pangutana karon kay si Jesus nagpamatuod man si Gulingon nga ang Amahan, ang Holy Father, naa sa iyang kaugalingon, ikapila man si Jesus karon nga inyong Santo Papa o Holy Father. Wala na migso, no? Wala na. Gikan sa uno hangtod sa karon nga panahon sa inyong listahan Santo Papa, wa may mabasa diha nga Santo Papa Jesus Cristo. So klaro, no? Inyong giuna sa Santo Papa nga mao si Pedro, pero si Jesus nga nagpamatuod si kaugalingon nga siya Amahan, inyong gikalimutan. Matod pa si mo gibasa sa Pedro 2:1 nga mini nga propeta magatudlo og bakat og magasalikway sa Ginoo. Wala ba niya gisalikway si Jesus Kristo igsoon nga nagpamatuod sa gulingon nga siya Amahan? Yawa man niya gyapon yung listahan lagi pagkasanto Papa. So kamo ang nagsalikway ni Jesus Kristo. So klaro. Sunod mo igsoon. Nibasa siya sa sulat sa ikaduhang sulat ni Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 nga mga mini nga propeta nagtudlo og bakat. Pangutana. Matod ni Eugene, ang unang Santo Papa, mao si San Pedro, sunod si Linos, antod karon si San Francis. Mao si Jesus mapatod sa kaugalingon, ug unya wala sa listahan sa mga Katoliko Romano nga si Jesus Holy Father. Patod pagkasulti, utong gingon kanina nga inyong gisalikway si Jesus Kristo isip Amahan yatong 12 ka mga apostoles. Gitubag na yun ang pangutana sa akong Pangulo nga aduna ba'y kasulatan gikan ni Jesus nga Santo Papa. Si Pedro, ang iyang tubag, mabasa sa 16:18-19, Kapitulo 16, versikulo 18-19 sa San Mateo. Ato na basahon igsoon. Kung aduna ba'y word dito nga, gisulti dito, nga ikaw Pedro, Santo Papa ka, pinagi sa pulong ni Jesus Kristo. Gisulti sa Mateo 16, ingon dito nga ako nag-iungusap kanimo nga ikaw mao si Pedro, o si babaw ni ining pato, pagatukuron kong akong iglesia, ug ang gingharian sa ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. O kanimo ako igahatag ang mga yawi sa gingharian sa langit, ug ang imong pagagapuson sa yuta pagagapuson sa langit, ug ang imong pagahubaran sa yuta pagahubaran sa langit. Naa ba kay dungog igsoon nga gaingon dito nga ikaw Pedro imong sa Papa? Wala. Himo lang si Pedro nga saksi nga si Kristo magtukod og iyang iglesia, iyang kaugalingong katawhan. O gihatag kaniya ang mga yawi sa gingharian sa langit. Himo saksi siya sa pagtukod ni Kristo, nagdaan sa yawi, pero walay word nga o walay sentence nga pamatuod o kasulatan nga si Pedro himong Santo Papa ni Jesus Kristo. Laro igsoon, sunod na yang gibasa. Ngayon yung tubag, kay matod ko niya nga aduna gid daw mabasa. Nya pagbasa na to karon wala man lagi. Mentag niingon siya nga pamatud-an. Kay pwede siya makahatag og interpretation sa iyang gibasa. Yang tubag aduna may mabasa. So pa yang ipasabot litra por litra nga tubag. Nga yang tubag nga aduna gibasa nga si Pedro sa Papa, pinagi sa pulong ni Jesus sa kasulatan. Mikot siya sa Juan kapitulo 21:15. Nga mato din no kang Jesus to kay Pedro, gihugugma mo ako. Ang pangutana ni Jesus si Pedro nga gihugma ba ako Pedro? Tubag ni Pedro gihugma, no gihugma po niya ang Dios mo si Jesus Kristo. Pero tubag ni Jesus pakana ang ako mga karnero sa ikatulo ka higayon nga
pag pangutana ni Jesus dito kang Pedro. Kung ni Pedro, ihiugumat ka. No? Diyos. O na nga. Kung pasahon nagsoon sa Juan 21:15-19. Ay mo man niyang gigamit nga bersikulo. Tanawon po na to kung naabag yun, nabasa nga si Jesus nagsulti yun sa kamaturan. Kaya Pedro, Santo Papa yun. Kung basahon, hanap kung basahon yun para maklaro na to. 1:21-15. Naug sa kapamahaw na sila, si Jesus mingon kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gigugmaw ba ako? Labaw pa niini, sa mitubag kaniya, oo Ginoo, nasayod ka, nagigugma ko ikaw, siya mingon. Pakaan na nga ng mga ating kabero. So muna ang naisulat ng Migson. Kung atong lapuso na Panginoon sa 19, wa doon kayo mabasa, nga gasulti, nga ikaw Pedro, Santo Papa ka. So muna, ang gisulti rin sa 19, gitagaan siya sa paagi sa iyang kamatayon. Giingnan si Pedro sa paagi sa iyang kamatayon. Dito na, sa 19 giingon. Nga, giingon niya, kini aron pagpailas kamatayon nga pinaagi nini pagapasidunggan ni Pedro ang Dios. O tapos makasulti nini siya mingon kaniya sumunod ka kana. Una nga wa gi mabasa gyapon niya. Sunod niyang gibasa ang Hebrehanon 3:17. Sa giingon sa Hebrehanon 3:17, yang gigutlog akong subayo na iyang istorya kung tinuod ba gyud imatod pagud niya ana agi mabasa. Ana gyud, no? Pasabot siya sa litra por litra. Masahon sa Hebrehanon 13 bersikulo 17. Mao kanang kasulat. Kinahanglan magmasinugtanon kamo sa inyong mga pangulo o magpasakop kamo kanila kay sila nagatukaw alang sa inyong mga kalag. Ingon nga mga tao nga unya magahatag og husay. Sugtan ninyo sila aron kini ilang pagabuhaton uban sa kalipay, dili uban sa kasubo kay ang ingon dili man makahatag og kaayuhan kaninyo. So ingon kinahanglan magmasinugtanon no kamo sa inyong mga pangulo. Wala ya ko i-word ring basa na to nga ikaw Pedro Santo Papa. Kinahanglan nga tahuron ang mga pangulo, no? Matud pa diha. Subot pasabot, tahuron ang mga pangulo. Ano na may babasa nga Santo Papa? Wala gyapon. Dugang pangutana. Kaya mo magipasabot nga Santo Papa, si Pedro kay pangulo siya. Mo na yung gidala nga verse kay tungod babasa mga pangulo. Abot pasabot kay si Pedro pangulo man, pasabot Santo Papa na siya. So karon kay Santo Papa na ang mga pangulo, sa ato patanang pangulo sa mga simbahan kago na Santo Papa. Kung kana ang buot niyang ipasabot. Si Pablo, wala man lagi niyo tawagan nga Santo Papa si Pablo, nga pangulo man to siya. No? Matod pa ni Pablo sa Buhat 20:28, no? Sa Tagalog pa, sa ingon ni Pablo dire, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kaniyang sariling dugo. Oh. Naman ganyan mga obispo si Pablo din yun. No? Si Pablo na yung mga obispo. Matod pa si Pablo, Pangulo. Maligay mo sa Papa si Pablo. Matod pa ni Eugene, pare naman si Pablo. No, yang ipamatod sa iyang laing video, si Pablo, pare sa Katoliko. Wa man na ingon nga Santo Papa, pagkaluya Pablo. Si Pablo nga mo na ning kamot sa Roma ug sangyaw. Sa giluto siya sa mga Romano nga yung mga kadugo niya mga Romano. Natukon niya ang mga Kristiyano dito sa Roma pero sa tabo, gihimo ng pare sa mga Katoliko. Si Pedro maghimong Santo Papa nga dili kay pamatud-an nga nakaabot sa Roma. Mao na magso no? So dapat unta si Pablo himuon punta nila nga Santo Papa. Ilang listahan gikan ni Pedro walay labot si Pablo. Gani kung inyong basahon kanang word nga obispo sa English bishop. No, bishop na siya. Moto nga mga ansyano sa iglesia sa taga-Epeso. Moto gitawag ni Pablo nga mga obispo o bishop. Na. So kung may igsoon, kung bishop to sila ni Pablo, unsa po ranggo po ni Pablo? Kaya na may bishop si Pablo, unsa ranggo, unsa po posisyon nga na ni Pablo? Pare ay nga na mo sa obispo kay ninyo. Nahimo nung pare si Pablo nga na siya sakop ng mga obispo. Manong klarohon na ito igsoon. Laing verse sa unang Pedro. No, sa unang sulat ni Pedro sa kapitulo 5, 1
ngadto sa 2. So kaning sulat dinhi adunay paghangyo si Pedro sa iyang mga sumusunod. Atong basahon sa kapitulo 5. Unsay gingon dinhi? Busa kanila nga mga ansyano nga ana kaninyo magatambag ako ingon nga ilang masig ka ansyano og saksi sa mga pag-antos ni Kristo o mag-aambit usab sa himaya nga igapadayag unya. Tagda ninyo ang panon sa Dios nga ana diha kaninyo, dili nga daw sa ingon sa gipamugos kamo kundi sa kinabubuton ninyo gayon, dili alang sa makauulaw pagpanapi kundi inubanan sa kadasig. So wala pang gyapon yung basa dali sa dupapa si Pedro kaniyang ikutlo sa unang Pedro 5:1, no? So tagdan ninyo ang panon. Mo pa dunay pagkambag si Pedro sa iyang mga sumusunod. Tagdon ang mga panon. Duna say hangyo. Pakanon, no? Pakanon ang iyang mga panon. So mao na nga dili nato mapamatud-an igsoon sa iyang tubag. Sa buhat 1:20 unsay giingon? Nasa ikutlo sa buhat 1:20 kay matud pa daw niya kami daw sa tupapa doon lagi mapuli, no? Aguman ni Pedro misunod si Pope Linus. Kaya ang ikutlo nga verse kaning buhat 1:20. Kay mabasa daw ni nga napamatuon nga doon lagi mosunod sa posisyon ni Pedro. Ato na masahon kung nga Pedro ba ning gipasabot ani? Kaning sa buhat kay kinahanglan nga ato yung pamatudan pinagi sa palaang kasulatan. So kani pagpasok ko pamatuod na mo pinagi ni sa Biblia. Wala pata sa referensya. So buhat 1. Atong basahon sa buhat 1:20. Kay sa basahon nga mga salmo na isulat kini nga nagaingon, ipahimong awaaw ang iyang yutang pulianan ug ayaw na kini papuy tawo, ang iyang katungdanan ipakuha sa lain. So gigamit na igsoon kay pag human daw sa usa doon na po'y mupuli. So si Pedro daw mahimo sa papa sa doon na po'y mupuli nga lain sa papa ang dili daw mahimong awaaw. Pero pangutana igsoon ato daw atrasan ubasa kay dili po siya sa atras. Kay matud pa niya 16 at 19 atras sa 18 kita atras ta. Ato daw atrasan sa bersikulo sa 20 sa 19 megsoon. O kahibuluan kining sa tanang nga nagpuyo sa Jerusalem. No? Ato din patrason pag igsoon ano kin masabta na to direta sa kani sang istorya ha bahin man ni kay Judas igsoon dili man bahin kay Pedro, no? Tong basahon direta sa dara. Ito sa DC size. Mga igsoon, kinahanglan nga magtuman kayo ng kasulatan, ng ipamulong, daan sa Espiritu Santo, pinagi sa baba David. May tungod kang Judas. Tanawa. Atras siya, igsoong Eugene, Piligrino, atrasi gamay, kanin mong gibasa nga buhat, 1:20, atrasi sa DC size. Sa buhat 1:16. Karon may balugan dili si Pedro na sigutan diri. Ataka na mong kutlo, nga butang imong dagko. Ngilargi mo siya mga tao. Kamo kay gitawag na nagpasilaat, kamo kay mga nagsalikway sa pulong ni Kristo. Pulong ni Kristo gilisan ni Pedro sa basahon. Sa 16 buhat 1:16 may igsoon kinahanglan nga matuman kayo ng kasulatan nga gipamulong daan sa Espiritu Santo pinaagi sa baba ni David. May tungod kang Judas nga nahimong magtutultol sa mga nagdakop kang Hesus. Kay kadto siya nahiapil man kanamo og nakabaton og bahin niining maong pang-alagan. Og kini siya nagpapanagiyag usa kanuna nga yuta gumikan sa suhol kaniya sa iyang pagkadili matarong o sa pagkahulog niya nga naguna ang ulo. Mibuto ang iyang tiyan o nahurot pagkayagyag ang iyang tinae. O nahibaluan kini sa tanang na nagpuyo sa Jerusalem. Nga tungod niya na kadtong yuta ginganlan og akil dama sa ilang pinulungan. Nga sa ato pa yuta nga dugoon. Sa 20.
Kay sa basahon sa mga salmo na isulat kini nga nagayon, ipahimong awaaw ang iyang yutang puluyanan, o ayaw na kini papuy igtaw o ang iyang katungdanan ipakuha sa lain. Si Pedro Bekson o si Judas? Si Judas, dili si Pedro. Pagkaluoy sa mga tao nga naminaw ni Eugene Pellegrino. So ano, pataka sa tutlo sitas wasa kabalo kisay gitumbong aning istorya. Muna nga dili ta magpasagad igsoon. Kung ato kinaklarohon, kung atong yung subayon at saysayan, si Judas gipulihan ni Matias. Pinagi atong pagpalupad og panyo nga si Matias mo inatungnan. Mo toy mabasa dinhi nga iyang katungdanan gipakuha og lain. Para mabasa mo diya sa buhat 1:26. Wala ka sa 26 no? Og ilang giripahan sila og si Matias mo ang nahitungnan og siya naihap nga kauban sa napulog usa ka mga apostoles. So sa 26 sumpay 26 ka sa 20 paano ba basahin zone. Mao nga klaro, wala gyud mabasa nga Santo Papa si Pedro pinaagi sa mga sitas nga gibasa ni Eugene Pellegrino. Gapo. Mao na nga ikaw gapos juga sa imong pagtulunan, no? Apad ka kagawa diha. Kay dili mao ang imong gipang istorya, no? Mao na kanang word gamit nga Santo Papa o kanang Pope base sa history. Kung mutuo mo history, tanawa lang sa history diyan na sa orlandosentinel.com, no? Yung hilig mo po na sila mga website. The word Papa is an English version and Latin. English version and Latin is Papa, which means father. Sa Greek ana Papas. It was first used by Pope Siricius in the 4th century. 400 century dito pagigamit ang word nga Pope ni Siricius. So ato pa sa 300 century sa panahon nila ni Constantine the Great, 300 century o sa 300 century pa atras, wala na ipagamit ang word nga Pope ya. Wala pa. So ato pa sa 4th century. Yung ano, si Pedro nahimo namang Pope nga, wala pa man ka ato mga senturyahan. Dito pa sa 4th century nahimong Pope ang yung mga leaders simbahan. So ito paperte na pag tinuura ang istorya sa Pangulo nga ang naghimog Papa inyo rang grupo nga Katoliko. O wala sa kasulatan nga nagistorya kay ikaw Pedro, Santo Papa ka pinaagi sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat igsoon. O ginaot nga inyong palinhugan ang mga nga tubag sa argumento ni Eugene Pellegrino. Gapo. Salamat igsoon.